Way simho tayo, way li-li-ay, walay ko alay ha? Sana all! Ha? Nagada ka. Yan. Dala siya la, titilawit. Sige. Ala, hindi lagi parikas. Ako ang nagwagi. Ano na? Rayo. Hello guys, ako na pud ni welcome na pud sa ako ang YouTube channel. Anja, narapog ko'y bagong plano. Magkuan taron karon na isa nga daning nakoy magbuhat ko og challenge. Anja, kaning challenge guys, mao ni ang tikiman challenge. Apo rin nakitan guys ha. Karon na isa nga daning YouTube. Amo na siya nalabyan guys. Anja, ato ang i-try atong paduwaon si Axel. Kay mo palit guys ta katunay. Dari kay Musliman dari guys na. Allah man ilagi ampuan dani. Muad to ta. Abot na ta guys. Abe sa gunsa. Oh. 20. Mark. Dara 25. Oh. Okay. Hi. Da guys, ning palit na ko. Tuan man ni ato ang gamit ko. Agwan guys. Kinam siguro ni kadaghan mo. Sa magkuha tag luwag. Okay na siya guys, sakto na siya. Dapat naghigot na to kay dapat tag sa kalabko. Inagkuha. Sige, panglimburon. Ay. Say. Di ano deg juice. Ay da. Ay. Ba imong ni sipon? Mo ba dito? Ano? Tadi gitu bagay. Sige, bili na. Ako ang nagsanaol. Laka karon na siya correct oy. Baro para may utot. Yan. Dahil ka tong itanaw. Limbungan undang koro sika. Utat padulgon ka na utot. Sige. Ala, hindi lagi parikas. Ako ang nagwagi. Kumne? Rayo. Oh, yun! Kalata. Hala, ako rin may kanunay. Nagaw na. Parang nakukuha niya. Sige, piling na. Limbong ko na. Ano ba rin? Kita mo eh. Tarong yan.